Maghiusa kita, pagsimba, pagday, nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Anian na kita sa ikaupat nga Domingo sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, ang gitawag nga Domingo sa maayong magpalantay kon Good Shepherd Sunday. Si Kristo mao ang maayong magbalantay nga andam magpakamatay alang sa iyang mga karnero nga iyang gipamatud-an kanato didto sa krus. Human niini nabanhaw siya ngadto sa walay katapusang himaya. Gisaulog usab nato ang adlaw sa pagampo alang sa mga bokasyon kon World Day Prayer for Vocations. Magampo kita nga mas mudaghan paunta ang mga karnero nga magpatalinghog sa tingog sa maayong magpalantay aron mahimong sama kaniya nga andam mohalad sa ilang kinabuhi alang sa pag-atiman sa iyang mga karnero o pagpangita sa mga nangawala aron matigom ang tanan sa usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Pangayoon ta kini nga grasya sulod ning santos nga misa. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash online, and anonymous donors. Ang mga intensyon sa atong kaigsuonan na biktima sa mga kalamidad o ang atong kaigsuonan nga persons deprived of liberty. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management and staff. Sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa ninyo. Mga igsuon, maginulsol kita sa tuang mga sala, aron maandam kita pagsaulog sa santos nga misa. Isaring lamang sa taas.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa tumanga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kanain sa iyang makatao, ini sa yuta, Ginoong Diyos na kinuhari. Diyos Ama, makagagahong sa tanan, nagasimba kami-kami. Nagpasalamat kami kanimo, nadalain kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos Moronero, sa Diyos nga nagawag ka, sa sala sa kalimutan na. Kaloy di kami, ikaw nagalingkod sa tungkol sa Amahan. Dawatan among pangamuyo. Ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang narihandog, O Jesucristo, upat sa Espiritu Santo, ihang sa himaya sa Diyos Ama. Magampo kita, makagagahom og tunay nga Dios, dada kami nga na sa katilingban. Sa mga nakatagamtam sa mga kalipayng langit nun, aron madangat namo ang kamapaubsanon gumikan sa kalig-on ni Kristo amo nga magbalantay. Kini amo nga gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles ug sa makusog nga tingog miingon kanila. Mga igsoon kong Hudeo ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Busa ang tanang mga tao sa Israel kinahanglang masayod nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus, gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Sa pagkadungog niini sa mga tao, natandog sila pag-ayo ug giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles. Mga igsuon, unsa may among buhaton? Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglang maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Jesucristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kaya ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atoa sa layo, tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios. Nangalyo po si Pedro kanila ug miagda nga nag-ingon, luwasa ninyo ang inyong kaugalingon sa silot
nga ipahamtang ni ining daotang katawhan. Daghan kanila mituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag. Mga 3,000 ka tawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtutuo ni adtong adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Balantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ko nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaon nga tubig, iya kong gidala. Iyang gihupay ang akong kala. Balantay kanako ang Ginoo, wala'y magmakulang pa kanako. Iya ko nga gitultulan sa matarong nga mga gianan, tungod sa iya nga ngalan. Bisan kun maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kahadlukan nga dautan. Kay anak ka man sa akong kiliran, sa imong igbubugaw og sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Balantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Ang gihikyaran mo ako og lamisa sa akong atubangan, samtang nagtanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulog lana, nagawas gayud ang akong imnana. Balantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Ang kayo lamang ug kaluy, mao'y nagasunod kanako. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo, sa mga katuigan nga umaabot. Balantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kay dalaygon ba kung mag-antos kamo sa kastigo, nga angay ka ninyo, tungod kay nakabuhat kamog dautan? Dili gayon, apan kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog, bisan pa sa inyong pagbuhat ug maayo, malalangin ang Dios kaninyo tungod niini. Kitawag kamo sa Dios aron mag-antos, kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyo panig-ingnan aron inyong sundon. Wala siya makasala ni mamaka, sa dihang gibugal-bugalan siya
Wala siya mobalos sa pagbugal-bugal. Sa dihang gisakit siya, wala siya manghulga. Hinunua, iyang gisalig ang tanan sa Dios, ang matarong nga maghuhukom. Didto sa krus gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanantang mga sala aron dili na kita magpakasala kundili magkinabuhi nga matarong. Pinaagi sa iyang mga samad na nga ayo kamo kaniadto sama sa mga karnero nga nahisalaang. Apan karon gidala kamo pagbalik aron magsunod sa magpalantay ug tigpanalipod sa inyong mga kalang. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaag kaninyo tinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an. Sultihan ko kamo. Ang tao nga dili moagi sa pultahan, inigsulod niya sa turil, og mukat ka tinuon sa laing bahin niini, kawatan o tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero, musulod agi sa pultahan. Og ang pultahan ablihan sa portero, aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa ka ngalan, ug mag-una siya kanila sa ilaha nga paggula. Kung natuan na sila sa gawas, mag-una siya kanila, ug ang mga karnero musunod sa laing magbalantay. Managa ninuon sila, kay wala man sila makaila sa iyahang tingog. Gisay-say ni Jesus kanila, kining maong sambingaya, apan wala sila makasabot sa ilang gisugilon kanila. Busa mingon si Jesus sa pag-usab, sultihan ko kamo. Ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga miani una kanako, mga kawatan o mga tulisan. Ug busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas, musulod siya og mugula og makakaplag siya masibsib. Apan ang kawatan muhani aron lamang pagpangawat, pagpatay o paglaglag. Mihani ako aron makabaton kamo o kinabuhing madagayaon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, karon nga Domingo gitawag usab karon og Good Shepherd Sunday. Domingo sa maayo nga magbalantay. Nindot kaayo ang larawan sa o imahin sa maayo nga magbalantay kay giportray usab unsa pod ang relasyon niya tali kaniya o ngadto sa mga karnero.
matod pa sa maayong magbalantay nga mao si Kristo. Ang mga karnero nga mao kita, ang mga magtotoo, nakadungog sa akong tingog, matod pa sa maayong magbalantay. Ug unya mingon pa yun siya, nakaila ako kanila. Ug unya misunod sila kanako. A kind of relationship between a shepherd and the sheep nga muingon, relationship of friendship, relationship of service, relationship of love and affection, relationship of oneness in their matawag to sa kinabuhi. Mauna nga nindot sad kaayo sa katanan nga ato apod nga mapamalandungan nga makaingon si Kristo gitawag nga maayong magbalantay kay si Kristo nakaila sa kadausa kanato. Nakaila dili lamang sa atuang dagway bisan sa atuang tagsa-tagsa ka mga pangalan, dili ba panahon sa bunyag gitawag kita sa atuang pangalan diha nga kita gibunyagan. Ug panahon sa bunyag kita nahimo nga Kristiyano. Si Kristo giila usab nga maayong magbalantay tungod kay andam siya pagpanalipod, andam siya pagdupa siyang kaugalingon, ug unya nagpakamatay siya sa krus tungod og alang kanato nga iyang mga karnero. Aron kitang tanan maluwas, dili ba? Si Kristo usa ka maayong magbalantay tungod usab kay gihiusa kita niya diha sa usa ka toril matud pa sa atuang ebanghelyo. Mauni nga ang relationship nato nga mga karnero kinahanglan maminaw kita sa tingog ni Kristo. Dili kita maminaw sa mga tingog nga diin magdugang sa problema sa atong kinabuhi. Saba kaayo ang kalibutan nga usahay tungod sa kasaba ni ini alingungog. Tungod sa pagkaalingungog, usahay kita dili na makadungog sa maayong balita. Sa atua nga pagkakarnero, let us listen to the voice of the Good Shepherd nga mao si Kristo. Dili lamang na kita maminaw sa tingog sa magbalantay, kundi usab musunod kita sa iyahang lakad with trust and confidence. Musunod kita tungod kay misalig kita kaniya. Musunod kita siyang lakad kay bawta nga dili kita masaan. Kay bawta nga moabot kita sa atua nga gipadulgan. Sa atua pod nga pagkakarnero, kutob sa mahimo sa atuang kinabuhi, atong tutukan, atong tan-awon ang pinitik sa kasing-kasing ni Kristo nga atua nga maayong magbalantay. Ang pinitik diha sa gugma. Sa ato pa
ang atuang pagkakarnero diha sa atua nga maayong magbalantay kinahanglan nagpuyo diha sa kinabuhi sa gugma. Dako usab kining hagit labi na sa atua sa nga mga pangulo sa simbahan o sa gobyerno. Ang ebanghelyo nagiskot og kawatan, tulisan. Kanato nga mga pangulo, ang tingog nga ato ang gisyagit, tingog ba sa maayong magbalantay, dili ba tingog sa usa katulisan, dili ba tingog sa usa kakawatan. Ang atong kahimtang, we are in crisis. Kalisod, problema, kay bao na ta niana. We need a real voice from a good shepherd. Dili tingog sa usa ka tulisan. Dili tingog sa usa ka kawatan. Kay ang katawan nagkinahanglan og giya sa maayong magbalantay. Usa-usab kini kahagit sa kadausa kanato. Kanato nga mga pangulo, simbahan o sa gobyerno. We need witnesses. People who can inspire. Model sa katilingban. Labi na sa corruption of morality na karon ato nga masinati. We need models, inspirations. We need people who can guide. We need people who can inspire. And that's what is missing today. Mauni nga kanindot ka na ang atuang ebanghelyo, ang atuang kasaulugan nga nagisgot o kasaulugan sa maayong magbalantay, makahatag o giya di lamang sa mga karnero nga kitang katawan labi na gyud sa mga pangulo. Atong iampo ang atong mga pangulo nga unta sila magiyahan sa mithi, sa kinaiya, sa usa ka tinuod nga magbalantay diha kan Kristo nga atoang nga Ginoo. Maghinaot kita. Nagato ako sa Diyos nga mahal. Sa langit sa iyo. Kang Hesus Kristo, iyang anak ng mundo, Ginoo nato. May panapos sa lang sa Espiritu Santo. Yanak ni Maria Kabere, isakit sa sunod po sa Pilat. Ilag siya sa krus na matay. May konsen sa mga minatay. Sa katulukan na ang manaw, bisaka sa mga. Tingling ko sa to sa iyo sa mga. Magkakataon sa tanan. Ikan dito umalag siya. Nagtulog sa pamuli at sa pagkakay. Nagawa ko sa Espiritu Santo. Sa Iglesia Katolika, sa tambitan sa mga santos, sa pasaluan sa mga sila, sa mag-ampo kita ngadto sa Dios ang magkagagawom nga mahal nga pinagi sa iyang Espiritu mibanaw kang Kristo magatag usab kanatong kinabuhi sa atong mga lawas nga may kamatayon, muingon kita, amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang simbahan,
lukop sa tibuok kalibutan, magiyahan sa Espiritu, sa nabanhawng Kristo, ngadto sa tanang kamatuuran. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang kanasuran, magwagtang sa mga kalainan, nga maoy hinungdan sa pagkabahin-bahin. Hinuon, tinguhaon nila nga makabot ang pagamanagsuon sa tanang tao. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga problema nga gisagubang sa atong nasod karon, magdala ka nato ngadto sa mas dakong kayusahan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ipadayag ni Kristo ngadto sa mga masakiton, ug sila nga nanginahanglan nga ang iyang mga pag-antos sa krus mao'y magdala kanila ngadto sa himaya sa pagkabanhaw. Magampo kita sa Ginoo. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang nabanhawng Kristo, magpuyo dinhi sa atong kasing-kasing, ug maghiusa kanato diha sa iyang gugma. Magampo kita sa Ginoo. Langitong Amahan, gibanaw mo si Jesus gikan sa kamatayon. Mituo kami nga makahatag kag makabuing gininhawa sa among mga batuon nga mga kasing-kasing. Pangiyoon namo nga imo kaming mugnaon pag-usab ngadto sa katapusan kinabuhi nga mahimayaon. Kinamong ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsuon pagampo kamo aron nga akong inyon sakripisyo nawaton unta sa Dios nga mahal magagagahom sa tanan. Itugot Ginoo ang kanunay nga pagkalipay pinagi ni mga misteryo sa Pasko. Aron ang walay hunong nga buhat sa pagpanubos kanamo, mahimo nga tinubdan sa among kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ginoo manaag kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahal, Diyos nga tunay magkagagahom sa tanan, angay o matarong gayon, na magmalipayon kami
sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apalabi na gayon, nini may mayaong panahon sa pagkabanhaw. Kano sa si Kristo gihalad ngamo sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinagi sa pagtugyan sa iyang lawas dito sa krus, nagalad sa hingpit nga sakripisyo nga mao'y katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nga na kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar, kordero sa Dios. Tungod nini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya sa wayuno nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagaamuan, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya, Hosana sa kainasan, kay kunang nagaani, sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kainasan. Santos kini ikaw ginawan tumuran sa tanang kasantos, ipadala mong Espiritu ang pagsantos sa mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyang pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan og mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa sabang nga pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan og mingon. Dawata kini, Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo, ug alang sa tanan nga mga tao, aron mga sala mapasaylo, buhata kini aron pagkandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik na. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan, niimpan sa kinabuhi o gali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, doon kay mo kami gisip nga agayan, muatubang, mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Ginunumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang kamahigpit kami diha sa gugma, uban ni Leo, among Papa, ni Alberto, among obispo sa tanan nga mga pari. Ginunumi sa mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. At tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsunong sa kayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming agayan nga makambit sa kinabuhi nga tunay. Uban ni Maria ang ilahan nga ulay sa Dios, kang San Jose
nga iyang bana sa mga apostoles, sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Man kanila, amo ikaw nga daigon, nga amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Kristo imo anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihata ka na kanimong makagagawang kamahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o gimaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo ni Kristo dili kanato. Amahan mo nga naa sa langit, pagdaingon ang imong anak. Muabot ka namo ang imong kingharian at tumat imong pagbuo, hindi sayo maingon sa langit. Ang kanunan mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay inuluhan. Luwasa kami sa mga damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Lagi kami sa kalinaw ng panahona, ang tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, malayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kahimo man ang pinarian, ang kanang gahong ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nayon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Iyaw tanaw ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibot sa imong kabubuton, lagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita at ang paninig sa managdait, managdait ang peace to all of you. Cordero sa Diyos, sa mga sala, sa kalimutan. Kaloy kami, atagi amin sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan mula ang katong gidapit sa iyang bangkiti. Ginoo nila ang imong kalawat, kanimo apan ni pamulong lamang
O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Haladukan ako, lawas mo ang tubo. Karawaton ko ikaw, o akong Diyos o manunubos. Walag kong kanino, kinabuhi ko. Alagaran ko ikaw, buhay ko, panluluwas ko. Kinabuhi mo, kinabuhi ko. Lakdong ko ang iyong dalan, sunod ko ang iyong sugo. Buyan ko ang kinabuhi mo, kay imo na ako. Kinabuhi mo, kinabuhi ko. Lakdong ko ang iyong dalan, sunod ko ang iyong sugo. Buyan ko ang kinabuhi mo, kay imo na ako. Buyan ko ang kinabuhi mo, kay imo na ako. Magampo kita, o maayong magbalantay, patalingugi kaming imong panon, ipaimutang diya sa sibsibanan, mawalay katapusan, kaming mga kanayro nga imong gitubos. Pinaagi sa bililong dugo sa imong anak, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Karon atong litukon ang orasyo imperata alang sa kalinaw o pakigiusa uban sa mga kabus. Langit nun nga amahan, magbubuhat sa tanan og tuburan sa tanang grasya. Piduol kami kanimo, ining panahon sa kalisdanan o panginahanglan. Sakta ang kalibutan nagatubag sa kagubot o pagsakas sa presyo sa lana. Gibati ang bugat nga epekto nini sa mong inadlaw-adlaw nga kinabuhi, ilabi na sa mga kabus o huyang. Patagig na kong pailob ang mga nag-antos aron makalahutay sila sa ilang mga kalisdanan uban ang paglaom. Sa siga pagamagyatagon ang mga naaya sa mayong kahimtang. Aripamit nila ang ilang mga grasya uban ang kaluoy. Patagig kaalam ang mga pangulo sa mga nasod o pilion nila ang kalinaw imbis gubat. Pagkikdialogo imbis kapintas, ang kayuan sa tanan imbis o galingong interes. Tuloy kami na may mong matinunanong tigatiman sa imong kabuhatan. Nagamito na mo
pamagasa, kaptangan na mahalamon, kalikayan amo ang pagmusik. Kapagatiman kami sa usag-usa, uban ang gugma ug kayusahan. Ligo na ang among pagtuo sa imong gugma ug kaluoy. Aron bisan sa panahon sa krisis, usalig kami nga dili mo biyaan ang imong katawan. Hinaot nga ang Santo Niño magiya magpanalipod kanamo. Hinaot nga si Maria Mary sa Guadalupe magampo alang kanamo. Aron maghari ang kalinaw, magpabilin ang paglaom sa katawan. Ipangayo namo kini dagi ka Kristo among Ginoo. Karon ato litukon ang pag-ampo alang sa mga masakiton. Nagitong amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang betod sa pailob diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo na among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian makaabgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug ang iyang kasakit na hiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, minagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo diya sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon, kang Reverend Father Joseph Intig, Team Moderator, Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus, Cebu City. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors gikan sa parokya ni San Roque, Lipata, Minglanilla. Sa atong choir Good Samaritan gikan sa Archdiocesan Shrine of St. Joseph, Mandawi City, Cebu. Among way kinatubang pasalamat ngadto sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors sa ila o sa inyong kamanggihatagon o makananayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings, agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number, ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat, God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kanyo Dios kung gagawom sa tanan. Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, yan ang kalinaw, ug ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ipakita ang Diyos sa iyang gahong, kung inalog sa balaang dapit. Himaya, himaya, sa hari sa kahangturan. Kung ang katawan niya iya sa Diyos, maghusga
Plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, Guide for Hour of Adoration, Novenas, Devotionals, Lives of Saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, Ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters. Sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Pauline's Media Center Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambag 2, Cebu City. See you and God bless you! Pauline's, at the service of gospel and culture. We, the Daughters of St. Paul, are missionary sisters dedicated to proclaiming the gospel through the communications media. We are present in all the continents of the world, uniting our efforts in mind, will, and heart in synodality with the Church through the Pauline Media Centers, radio and internet channels, and Pauline's Institute of Communication in Asia. Connect with us at www.paulines.ph or email at vocfsp@paulines.ph or FB Paulines Vocation PH.